Ang ikatulo nga ato ang hikisgutan nga balaod mao ang recent, no? 2013 Republic Act 10535, ang iyahang short title ang The Philippine Standard Time Act of 2013. Kaya kung balikon, ang Republic Act 10535 or ang Philippine Standard Time Act of 2013. So, but pasabot, 7 years ago, namugna ning balaura, no? So, kung atong tinambanon, mga 8 years ago pata, sa isip usa ka nasod nga medisider, no? Nga ato ang seryosohon ang Filipino time, no? Nga naatay i-establish nga Philippine Standard Time. Unya, ang tahas gihatag kini sa PAG-ASA, no? Para sa paghatag sa sakto, tukma nga oras, no? Ang PAG-ASA's Time Service Unit, inubanan sa Department of Science and Technology, gitahasan sa pag-monitor, pag-maintain o pagsibya sa Philippine Standard Time sa tibuok nasod. Muna, kung moadto ta sa website sa PAG-ASA, duna gyud na gitawag og Philippine Standard Time, no? Ang PAG-ASA mo operate og mo maintain sa timekeeping system, no? So sila ang magtan-aw nga wala mo palyar ang atong kaugalingong oras. To perform these functions, they have to install and maintain sufficiently large and prominently displayed synchronized time devices in all their field stations and in key public places. So, dili lang nato makita sa website sa PAG-ASA, makita po din nato siya physically sa nanlaing mga ahensya sa gobyerno o ang nanlaing field station sa PAG-ASA. Gigahinan yun yung mga kaigsuunan o budget sa atong gobyerno. Pagpalit sa system nga mo time keep, no? Kung unsa man yun ang saktong oras din sa Pilipinas, no? So, pag January 1, I hope nagdungan ta pag-ingon o Happy New Year using Philippine Standard Time, no? Naiuban din sa Pilipinas nga nag-countdown. Pero, usay makita na to ang naas monitor lain ang gilitok sa ato ang MC or atong host lain pod, no? Pero ato lang paningkamutan nga dili kay ta mulayo sa unsa man yun ang actual Philippine Standard Time. So kinsa may reliable nga source sa ato ang Philippine Standard Time? No other than PAG-ASA. In fact, gitahasan ang mga owners of private television and radio station nga mo sanong, no? O musubay, mupatuman sa Philippine Standard Time. And we private television and radio stations shall calibrate and synchronize their time devices with the Philippine Standard Time para pagsugod sa broadcast nila sa matag adlaw, ilang isibya ang Philippine Standard Time, maupod ang ilang buhaton sa ilang pagtak-op sa ilang mga programa matag adlaw. Aduna sila'y mga penalties or sanctions, no? Nga atubangon kung dili ni nila matuman. So ginamonitor pod ni siya sa PAG-ASA. But unsa man ang kaimportante ani nga balaod? Sa tanan ba namang balaod, no? Ayun ta. Sa tanang balaod ka na, yun atong gimugna. Importante kaayo ni siya, labi na natong mga ordinaryong katawhan sa Pilipinas. Section 8, no? Of our Republic Act 10535 nag-ingon, no? Nga aduna dapat information campaign nga programa unsay nakalangkob niini. Ningon ang Section 8, all national and local government offices, so tanang sangay sa gobyerno, national government or local government units including schools, public or private, so apil ang mga eskwelahan, no? Public og private, so public schools, elementary og high school, state universities, state colleges, state or local mga schools, no?
Namatay mga local colleges, mga city colleges, municipal colleges, included ang private schools. Lakip na ang University of San Carlos shall conduct a continuing information campaign. Mamuna ni ang pinaka-importanting unod, no? Aning balaura shall conduct a continuing information campaign about the value of time and the need to respect the time of others. So mao day ni ang pinaka-importante. Gawas nga atong gibuhat ang Philippine Standard Time, no? Maghatag na tong information unsa man yung oras sa Pilipinas, no? Sa matag adlaw, kung alaklaki pud niini ang paghatag og bili, no, og importansya og balor sa time o oras og ang pagrespeto pud sa oras sa ubang tao, in order that people may realize the imperative of synchronizing the official time. Part sa atong kultura, mga kaigsuunan, mga kafuerza, mingunta, a Filipino time is late. So usa sa kultura nga gitry og buak, no, sa RA 10535 maoning complacency og atong pagkatapulan, no, ang di nato pagtuman sa oras. Sorry sa naigo, no. Importante kaayo nga muhatag tagbili sa oras. Atong tagaan og mga examples, no. Sa eskwelahan, no, ang atong oras, for example, kay 7:30 to 9 sa kaoras og tunga, no? Kung ikaw maestra, ikaw estudyante, or ikaw administrative employee, aduna tay lain-laing tahas relative to time. So kung ikaw ang maestra, dapat dili ka mo abot 30 minutos na human ang sugod sa imong oras, no? Kay ang pagpunta sa imong serbisyo 1 hour and 30 minutes man. Dili man siya 1 hour lang kung 7:30 to 9. Kung ikaw po estudyante, no? Dali ra kay pag-ingon, ah, ako betay gabayad sa maestra, pwede ra kong malate. Dili gihapon. Aduna gihapon dakong responsibilidad ang estudyante, no? Kay ang pagkat-on usa ka oras og tunga man, dili man siya usa ka oras og 20 minutos or usa ka oras. So importante kaayo nga masabtan ang value sa time. O ikaw po administrative employee, ang ini mo is alas 8, ayaw lang sad og hutda ang imuhang possibility for late, no, or for tardiness. Dapat dita mo ingon, ah, napabita ko'y 3C or 15 ka tardiness, pwede pa kong malate. Dili na nato kultura. So, akong balikon, mga kaigsuunan, na usa sa kultura nga gibuak, no, gipalimbasugan sa RA 10535 mao ang pagwalay hatag natog bili, no, sa oras og sa oras sa uban. Maghatag pud ni siya og disiplina nato. Eventually kitang tanan magserbisyo man ta sa lain-laing pamaagi diha sa ato ang komunidad, sa atong gobyerno, sa lain-lain natong mga kumpanya, hinaot dili ta problematic sa oras, dili ta problematic sa pagsanong sa tawag sa atong trabaho, dili ta problematic sa pag-abot sa ato ang mga trabahoan, no? Kay but pasabot ni ini kung sayo ta or on time ta, on the dot ta, we can have a very productive day ahead. Pero kung late ka, wa ka ning subay sa oras, no, nag-apas na kang daan, di gyud mo mahuman ang imong mga taha sa usa ka adlaw. Very simple kaayo ang prinsipyo o ang mensahe, pero gibuhatan gyud siya og balaod para kita pod nga mag-transact og business sa gobyerno, mga private companies, labi na gyud when we are dealing with our foreign counterparts, no? Dili ta nila i-label nga Filipino time is late time, because Filipino time is on the time, no? On the dot, no? We have to be on time. Ako pang tagaan og pag-mention ang lain-lain nga mga implementing guidelines, no? Ang naa sa Section 10 sa RA 10535, bahin sa implementing guidelines, ang pag-asa mo coordinate with DOST, with the National
Telecommunications Corporation, the Department of Transportation and Communications, the Department of Interior and Local Government, and the Department of National Defense, napidaghan, Department of Health, Department of Education, the Commission on Higher Education, para pag-promulgate or pagmugna sa mga importanteng guia or guidelines for the effective implementation of the calibration and synchronization of the timekeeping devices and implementation of the act. So importante kaayo nga ato ang hinumduman nga kung kita aduna ta nabilong ta for example sa CHED or Commission on Higher Education, aduna for sure no nga memorandum order nga nagdiktar, nagmando sa tanang eskwelahan para mag-calibrate sa tanan nga mga orasan. So ibalik ninyo sa inyuhang mga eskwelahan inig Lunes pohon, tanawa, palihog ug nasynchronize ba ang inyuhang orasan sa eskwelahan ngadto sa pag-asa nga Philippine Standard Time. Ato pong tanawon when we go to local government units, mulukat baron tag lisensya, permit, mukuha baron ta sa ato ang sedula, tingkuha na baron first quarter, no? Nisubay ba pud sila sa Philippine Standard Time? So importante kaayo mga kaigsuunan nga ato ang tagaan og bili dili lamang kaning balaod about the Philippine Standard Time or ang proclamation 341 bahin sa Community Development Day or Community Development Program og ang Executive Order 21 bahin sa census. Atong tagaan og bili ang tanang balaod sa Pilipinas. Tanan nga nag-govern sa atong mataglihok. In fact, no, kung balikan nato gamay ang Philippine Standard Time, iyahang gideklarar nga ang first week of January is Time Consciousness Week. Pero basin tungod kay bakasyon pa, nag-handay-handay pa tas ato ano, kay bakasyon pa man, una na ta ma-update kung matrabaho na o maskwela nagbalik. No? So, dapat ang ato ang mga panlantaw, prinsipyo, kultura, maghatag nato og kalambuan. Pinaagi sa pagsubay sa nalaing mga balaod nga aduna ang atong nasod, no? So, daghan pa kayong balaod inig last Saturday of January, no? Magiskod po ta og lain nga mga balaod bahin sa atong tan-aw no, unsa ang ato ang topic sa last Saturday of January, no, kay mobalik ang Department of Political Science, maghisgot ta lakip ng uban nga mga political o nga issue anang bahina sa January ang National Autism Consciousness Week pinaagi sa Proclamation number 711 o ang Julian Felipe Day o Republic Act 7805. Ato nang hisgutan ang mga balaod. Usahay kani nga mga balaod kay wala gyud sa tong radar mga kaigsuonan tungod kay para nato nabuhi ra ta naa sa tong balay no ningkamo ta matag adlaw pero wa na to huna-huna nga we belong to a political unit no mao gini ang linugdangan aning tanan nganong aduna man tay balaod tungod kay aduna tay gobyerno nganong aduna tay gobyerno tungod kay adunay political unit nga gigama kitang mga tao para maghatag og giya nato sa ato ang matag-adlaw nga pagpakabuhi, no? Dili man buot pasabot nga kita nga mga katawhan, individually we are free, no? Ang atong freedom limitado ni siya sa mga regulasyon sa ato ang gobyerno. Kani tanan nagikan sa mga prinsipyo og mga palisiya nga gibatbat sa ato ang Philippine Constitution. In February, ato na pong i-celebrate ang National Constitution Day. Kung diin, ato ang i-commemorate kung kanus-a nahimong constitution ang 1987 constitution. Kung kanus-a napirmahan o na-ratify ang 1987 constitution. So tanan nga mga balaod nga ato ang nahisgutan sa unahan, gi-anchor ni siyang tanan sa batakhang balaod.
ang Republic Act 10535 among the three nga ato ang nahisgutan, maoy pinakaduol, no, nga ato ang ma-refer back sa ato ang 1987 Constitution. Naghatag didto usa sa prinsipyo nga gihisgutan sa atong 1987 Constitution, mao ang paghatag og respeto, no, sa katungod sa ubang tao, no. Gitawag ni siya generally og human rights, pero lakip niini ang pagrespeto sa panahon, no, nga gigahin sa mga tao nato or gigahin sa mga tao nimo or imong gigahin sa ubang mga tao. So importante kaayo nga atong hinumduman nga gawas sa batakang balaod, gawas sa mga ordinansa, no, nga ato ang nahibaw-an. Sometimes makaibalot nila kay naka-violate na ta, no. Ato ang hinumduman nga adunay daghan pang balaod ang Pilipinas, aduna pay daghang mga ordinansa ang local government units sa ako nang gisgutan nga mga levels ganina, ikan sa probinsya, sa syudad, sa munisipyo o ang atong kaugalingong barangay, aduna ni mga regulasyon o mga balaod nga atong dapat mahibaw-an, no. Nahuman man gyud ang bagong tuig, daghan kayong mga countdowns, no, daghan kayo pong nanlaag paghuman sa bagong tuig. Apan ang problema mao ang gabundok nga basura. Kay kada laag na to, labay, laag, labay, laag, labay. Muna ang kultura nga ato ang na namugna ang YOLO, bitaw kanabang you only live once. So party-party paghuman imong gibiyaan ang basura, no? Very simple, very basic, no? Ang atong basura, atong obligasyon mga kaigsuunan, no? So napamangyutay time sa pagpanglimpyo, pagpanghinlo sa ato ang mga panimalay, no? Pagandam sa atong buhatanan para sa pagbalik sa trabaho, atong eskwelahan, pagbalik sa klase, manimpyo ta, no? Unya dili lang ni siya dapat kay gi-remind ta. Usa ni siya sa mga simple kaayo nga mga balaod, no? Pero ato lang siyang kalimtan, no? Ato lang ipadaplin. Makainumdum ta nga, doon na detay Solid Waste Management Act of 2003, kung ma-fine na ta, mapaningin na ta sa itong bayad, na natay penalties, na natay fees, kaya wala na to gisubay ang balaod. So, importante kaayong mga kaisuunan, nga matagkarunog unya, no? Kung dili kay tabisi, gawas nga masige taghapyod sa ato ang cellphone kay atong gitana unsay mga post sa uban, pwede tang mobisita sa The Official Gazette, no? Mao ni siya ang platform sa nga gibuhat sa gobyerno, ang iyahang pamaagi kung diin makita sa mga tao unsa man ang lain-laing mga balaod, proclamation, executive order nga gikan sa national government, no? Ang iyahang website kay https://www.officialgazette.gov.ph, no? So kung naa man gani mo karon sa online man gani mo karon, pwede ninyong suwayan unsa man akong makit-an sa Official Gazette. So naa diha ang lain-lain nga mga balaod, no? Gikan sa una hangtod sa karon. So naay mga Republic Acts and Implementing Rules and Regulations, no? Naatay mga executive orders o ang iyaha pong mga implementing rules and regulations, mga proclamations, mga administrative orders, memorandum circulars o mga memorandum orders. Naapo diha ang lain-lain nga mga report gikan sa Office of the President, no? Unya, pwede po kang mo-search sa Official Gazette, no? So for example, Philippine Standard Time. In kaso wa mo motuo nga doon na di ay Philippine Standard Time, pwede na ninyong isulat, i-search. Unya, mo gawas ang lain-laing mga balaod related to Philippine Standard Time, no? Usa sa akong nadiskubrihan nga before RA 10535 of 2013, aduna di ay Executive Order 75 of 2012 nga naghatag pud og importanteng mention sa Philippine Standard Time, no?
naputay gitawag nga implementation of the 1978 International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping, no, para sa mga seafarers or mga maglalayag, no. So importante kaayo nga sa ilang paglawig sa dagat, abyan sila sa saktong oras. So mga kaigsuunan, daghan kaayong balaod ang Pilipinas. Usa ang Pilipinas sa pinakaabunda sa lalain nga mga nasod diri sa kalibutan. The Philippines is considered to be one of those, no, nga kugihan kay mubuhat og balaod, no. Atong dapito ng atong mga kaigsuunan pagtan-aw sa karon nga tuig unsa ang mga balaod nga ipatuman, no. Pero importante pud kaayo nga dili lang magdaghan ang ato ang balaod. Dili man sa kidaghanon sa ato ang balaod. Kundili ang pagpatuman sa kada balaod nga gimugna o gipanday sa ato ang mga magbabalaod. And they are our lawmakers, no? They come from the House of Representatives, no? Ang House of Representatives na diha ang District Representative. So kabawman mo unsa mong distrito, makita diha kung asa man ang inyong distrito o kinsa inyong district representatives. Unya, naaputay mga party list representatives. Kung diin, nagrepresentar sila sa lain-laing sektor o hutong sa katilingban nga pwedeng dili ma-prioritize sa ato ang mga district representatives. Sama sa mga panginahanglan sa kababayenan, sa mga mag-uuma, mga ngisda, uban ang kabataan, uban pa. So importante kaayo nga ato ang matyagan ang ato ang mga magbabalaod unsa ilahang gikabisihan sa Kongreso. And that's only the House of Representatives. The upper house, we call it the Senate of the Philippines. Adunay 24 ka mga senador ang Pilipinas, no? Basta nga ato mahinumduman nga ang senado sa Pilipinas na ay buksidor na atuod, no? Pero ayaw kalimti ang pinaka fundamental function sa ato ang Senado o ang ato ang House of Representatives, mauni ang pagpanday og balaod. Buot pasabot sa pagpanday og balaod, mga kaigsuunan, dapat makaibaw sila sa ato ang mga panginahanglan. Kung ato ang panginahanglan, makaibawan lamang ko kita mismo, no? Proactive putang mupadayag sa atong gobyerno. Unya, dagan patag hisgutanan, apa napupos na ang atong oras, no? It's 12:59 PM. Magkita-kita ta online o magpaminaway ta balik sa kasing-kasing sa balaod sa sunod nga Sabado. Apan ang Department of Political Science sa School of Law and Governance mubalik sa ikaupat nga Sabado sa January. Unya nga mo ang toka mao ang first o ang fourth Saturday of every month. Kiniinyuhang sulugoon, Brenette Abrenica, Chairperson sa Department of Political Science. Daghang salamat o Happy New Year, mga ka-Fuerza.